Patak-patak nga pag-uwan, panugdog ug kilat ang nasinati sa Sugbo karong adlaw, apan walay nasigpatan nga weather disturbance. Alang sa dugang weather update, ania si Jomar Eclarino, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon kini atong latest weather update. Ang range o extension ng high pressure area nakaapekto diri sa Luzon, samtang wala tay gi-monitor karon na low pressure area sulod ug gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang tibuok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu karong gabi og sa early in the morning makasinatit ang init og natay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kining localized na mga pagpanugdog og kilat. Ang hangin sa tibuok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan gikan sa habagatan silangan ngadto na sa habagatan kasadpan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhuna sa alas 3:48 sa hapon ug motaob sa alas 9:47 sa gabi na gitas-on na 1.14 metros. Ang atong forecast para ugma ang tibuok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu makasinatit ang init na panahon ug natay mga isolated rain showers tungod kining localized na mga pagpanugdog og kilat ilabi na sa hapon or gabi. Ang range of temperature sa Cebu 26 to 35 degrees Celsius. Sa Bacolod is 26 to 34 degrees Celsius. Sa Iloilo is 25 to 34 degrees Celsius. Sa Bohol is 25 to 32 degrees Celsius. O diri sa Tacloban is 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa atong heat index, ang tibuok sa Visayas, mo range sa 43 to 44 degrees Celsius. That is under na siya sa extreme to danger na classification. Diri sa Cebu, moabot sa 44 degrees Celsius. Kaya mga puso, magbantay ta sa kainiton sa panahon. Para sa atong extended weather outlook para sa Biyernes, Sabado ug sa Sunday, in general, fair weather atong masinati, init ug natay mga isolated rain showers tungod kining localized na mga thunderstorms. Ang range of temperature sa Friday is 26 to 33 degrees Celsius. Sa Sabado is 26 to 33 degrees Celsius. Samtang sa Domingo is 26 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw musilang sa alas 5:22 sa buntag. Para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account ug sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa balitang bisdak kini si Jomar Eclarino. Maayong hapon.